story time. Mag story time sa tang mga Bisaya. Grabe katugnaw. Sa una ba katong wapa ko ka atong Korea katong sa una napa ko sa Pilipinas. Grabe pangando jud na na nakadong sa gawas ka ng naay snow gani nga country nga nasod. Wow. Gusto po na ako ma-experience ba pero karong na ka sa Korea. Grabe tanawa ang snow. Big asa ka mo lingi. Perting puno ag snow. Gabaw ka unsa katugnaw ang winter are. Nah, may itlog lagi kay murag muko dun sa katugnaw. Grabe. Di na kinahanglan magsigarilyo oh. Kinatugnawan dun sila. Pero nindot pa mo siya kay kanong kung summer po diri are labi po inita. Mao nang ganahan po ko mag sorsoy. Karon kay magbayad naman ko og kanang tax sa sakyanan mo nang maglakaw ko kay para ma-feel jud na ang kuan ba ang mga snow bitaw. Yo. Lamin sa tanawon nindot tanawon murag sea of clouds sa tanawon pero ayaw ka koy naluoy sa imong itsura kinatugnawan di ka kabantay imong sipon ay ning tuo na. Ari sa Korea dili ka pwede mo tabok sa mga inanib sa way tanawa way tao pero dili ka pwede magtubok basta-basta kay stricto kayo ilang mga balaod dire dili man sa higpit pero naamoy kamera oh kabantay ka ng kamera oh kana ang tudlo oh kamera sa ma-captured ka na dali ra ka makakuan dali ra ka say tawag ani dali ra ka mahuli ba madakop may bawaan tas na ning green tanawa okay lang ko ano ning green oh it reminds ba na pwede na ako tabok. Grabe. Ang mga atop o napuno tanawa ang atop na napuno na ko ano. Napuno na og snow. Oh, wow. Speaking of dakop na pulis oh. Magpatod ka tas pulisan. Kaning snow kinadangugan yung siya. Manang di pwede maggara-gara ani. Perting danguga oh. Kinadangugan na siya. Di ko kakayaan eh magmuli tingali ko ani. Lakaw rota karon kayo wa may trabaho para makakita pud mo ba unsa pud among mga sitwasyon arig na anak sa Korea ba malay mo puhon ug agay makaari di kag Korea di ba kay ako sa una nang andoy ram pug sa una makaari Korea karon di aran ko pudyo kay ay residence naman ari sa Korea nindot tanawon ang palibot basta kanang ting snow pero og kanang way normal nga adlaw kung sa baryo ka magpudyo ay mura ra pud og kuan mura ra pod og kanang nindot pa ang Pilipinas sa kuan og sa baryo jud ba kay para na among ipuy-pumuyan ate murag di makaya dool rin ang mga buwan pero murag di makaya sakit ang kamot oh namuwa tama na di ka kabantay na tuo na imong sipon. Katong gusto mo apply og Korea suway mo diri apply mo diri katong mga Bisaya kita mga Bisaya daghan kay mga opportunities nga pwede apply diri sa Korea sayang kayo kay kada tuig ari musaka ba na ilang sweldo karon ganing 2024 ang minimum nasa 80,000 na kapin. Wow. Libre pa na mga bay mga internet unsa ba dia napakay mga bonus kung mabuutan imong company apply mo diri para daghan tang matulawon bas naghambag tinawon og winter na bitaw it's a good experience man pod kung naa ka diri sa Korea kay siyempre sa ato sa Pilipinas diyan mo man po yung mga ingani di ba manang bisag tugnaw laban sige lang taglaban laban wala ta kay habog kinsa jud atong tinud ka laban. Wow, that's a beautiful. It's a beautiful. Pero kabantay mo kanang kasada, kabantay mo nganong liwalay snow. Sa buwaga nag-asin. Mutuo mo asin jud siya kani oh. Pakita na sa inyo ah. Kani oh, asin man eh. Kani oh, kanang gadampot. Kani asin na siya, asin. I-spray na siya og kanang naapoy truck ang murag mo spray siya ba. Mo spray siya iha. Mao na ang kasada dili kuan og snow. Kaya nga init, di ba? Kuya pud lang pamaagi oy. Siyempre kay kung dili pud labot asin na daghan ba disgrasya. Mga sakyanan ba? Uy, Ginoo ko. Gatay na. Tugnaw ba ta? Munang kuya pud lang mga kuan para malakayan po ng mga disgrasya ba, mga
unsa pa diha mga dango sa kinadangugan jud unta magsakyanan ginunta ko karon pero ako ra gitry maglakaw kay aron laging kanay mo angay lagi puntag kinilas ano ora man day puday magbayad ko karon og kunang tax sa sakyanan pero ari ka mobayad kag mga nakamobayad kag mga papel-papel dali kinadalian ra dahil dali ra mo mahuman imong process minutes ra man nadadyon tanawa pila ko minuto galakaw gikan sabay puro hangnaong mo ang pamati mura nag kinabagaan ang pamati oh wala ni lotion wala ni lipstick tan-awon jud natog naunsa na yung porma ni karon ay na ko sa akong padungan bangko so magawat tapunta og ganang mupuan na punang kuan dili kay sayo ko para mawaan ka ng katugnaw mga tagabuang ano kita katawa ang Korean naunsa naman si Sir ayaw diha ayaw na ilang kasada oh natanawa ka way asin asin way snow kay na sa bagan lagi asin oh nagnap gani mga sinasin oh so naa ta karon sa bangko nga ahong adtuan tanawon tong pila ka minutes kung magbayad ani basta dali ra wag pugi kay tanaw na ni mag ano no mga bangko na diri simple ka mga bangko ro tanaw lang bangko ro simple inani ra murarag bay og kuan so na sa bangko tanawa og pila ka kuan labi lang bangko kay dengan CCTV puno kay CCTV